Woo! Nagsugod na dyan ko sa small business. Kini kay gamay ra kapital, sureball ko, boom yun eh. O, mabalita mo, snack, mabalita mo, na popcorn rin yung juice. O, sige na. O, ikaw, boss, popcorn juice. Baligya ka, boss? O, popcorn. Baligya na, usap mo na, wala mo na eh. Wala mo na yung cheese lagi. Special na nga popcorn. Pagod pag yun. Sige mo yung palit na. Tagpila. Binaso dahil, tagpila baso. Binaso, Gis. Cheese? O. Uy, sakto yung mong kwarta. Cheese lang daw, boss. Lamig mo gani. Lamig na eh. Saan mo ni palamig? Malamig. Tagpila po ni. Gis ka po. Hikot-kot. Agoy ka. Gibo, pastilan. Gibon na eh. Diha po yung giniyagi. Kutkot. Arte, mga ka-boss, nasa Indian style man eh. Ay, let's see ka na. Tag Pilipinas, wala mo tag Indian. Isra pa ni mong kwarta, boss, mo reklamo, pamangka. Bay lamig. Saan mo na yung mga oy? Wait sa, butang atok si Suning. Suning. Nga, naunsa na dinamak. Na magmaya patikas pa, ibutang. Sama niyo. Suning nga ino, alam mo na. Cheese, barato ra, pero wala, parte hugawa. Ay, nasigaw nga first income. Ah! Boss, Uy, pila na yung kuhan boss, Diyos. kining Diyos? Oh, Tag Gis ka. Jis? O, Gis. Brother, lagi diri. Sabi, huwag na ko yung Jis dere. Pila ba, isa ra? Ah, dere, nasakto yung Jis yun. Isa na kabaso mo ng Jis, no? Oh, manis yun. Dili, pwede doon? Dili, isa ra gina. Ah, binuang mo ng... Pangyo, ang kita diagod. Mausik man yung Ang sama na, gimo mo ng salaan mong tudlo. Mausik man, okay mo yabo. Ah, binuang karon pa mo kakita ni gimo imbudo ang tudlo. Alangan, asa man ka? Sa mausik o mapuno? Perting siya nga si Mundis. Sige na lang, piskat mo rin. Ay, sorry, tuyo ah. Ano, sanina. Nga. Di manggod kay mong juice ba, bro? Paratar, manani yung dapat tamis ni. Tamis, ang gina. Parata na niya eh. Gimo mo ng budong tudlo gud ba? Dabi. Oh, Tamis, ana. tamis. Sabad ay ikaw may gilamian sa mong tudlo. Sam, yung tawanan na yung muangal man noon. Papalitan. What? Sa. Oh? Alam mo, nakong popcorn. Gaga. Napaligta ko na, bet. Tagpila man na. Ay, palitan ni mo, popcorn o juice? Pula sa S2, kanang balot. Si balot. Nga, may balot diri. Kadako, anang balota, oh. Kaloko na mga kabos. Bigyan na karon. Ay, relax lang. Joke. Gani, papalita ko Joke. pa, be. Kusa man eh. Popcorn. Kusa, may paduong ni kape ni, sa ngago ni. Ikaw sige kagreklamo. Pumapalit ka, palit. Pagod! Pagod. Style nga nino. Kasi pag-style na, mura naman ang kape. Chocolate flavor, manggod ni. Ay, susuman po ka, nag-ingon dayon. Paborito, be, kaya na ako ng chocolate. O, palit na yun na si Yaw-Yaw. Oh, papalita ko. Kini, juice o kining popcorn. Bedri. Ay, Dapat tilawan ako ng chocolate daw, be. tilaw eh. Titis na. Paita po na, pagod man na di ba na chocolate? Pagod. Good chocolate ganina no, kukuha. Pukwa ba rin na, nga lasa, mga karahay. Alangan sa karahay man giluto, unsari ka. Tila pagdalibik, mulakaw na ko. Abot, good, paabot. Usa man ang nangilkil ka sa ilog ikamot. Naunsa mga boss, og katlan di ka boss, di ka mga alot. Teka, may ka, kundi pa lang kadako, ikulatan natin ka ba? Okay ra mga lot, basta na ikatol. Pero kanang gamiton mo kamot nga maura gihapon ang ikaw-kaw ni mo anang popcorn ni mo, binuang naman kayo na. Kamador mga kabos, saman mo palit ka dili. Teka, may Diyos na lang ako, may Diyos! O sige, paabot, kalma, high blood na di mo eh. Teka, may kisa na ba yung habla na? Ning anak kasi mong ilo, giana ng popcorn. Pagdali na. Ikaw, gid ko ang kay ka ba? Tanawa. Bullshit! Tira ko mo palit! Animal! Sam ni tawa na masuko man mo palit. Oy boss, saya to boss. Ibaligyan mo dia. Diyos o kining popcorn. Popcorn? Oh, Pila man ang popcorn? kuha na rin, 30 na lang ni. Ang Diyos. Sige, gamay mo lang na nabilin. 30 lang po na. Nga 50 naman yung kwarta. Sige, daog na na. Para makauli na po, kihapon na. Nyarabutangan sa na ako si Suning, boss. Anak eh. Sama na! Suning! Isunin yung mata. Hugaw na magkakag ulo. Suning ano, tilawi ra gud. Tan-anak. Pwede Tilan. na baho ah. Baho na kinilan, Diyos, be. Oh, good. Yun siya naman muna. Mikos. Buang ka. Sama ni siya. Huwag ka na, pagtagpaw niya! Kilas gawa ni mga tawanan, paligyan, eh. Mga suko man.